mga kabroha. So before we start, no, kung bago pa lang ka sa ako on channel, so i-click mo na yan, click subscribe, no, and don't forget to hit the notification bell below. So watch this guys until the end, and you will learn to make money in games. So nako i-share nga app guys in relation to my last video, no, which is you will earn, no, as low as $0.1 makash out na nimo ang imong earnings. So this game guys is named or a product of Grand Channel Entertainment Limited. So kato akong gi-post nga Clip Clops. So unsa ning Clip Clops, no? Clip Clops Cash for laughs. So pwede nimo siya i-search sa imong Google or diri sa Google Play kung compatible imong phone. So far compatible siya both Android and iOS devices. So mao ni siya, ako ipakita ninyo. So kani nga game, makita ba? Kana bali lang siya. So Clip Clops Cash for Laughs. So kana. Then i-download lang na nimo siya. And then once you download, i-register nimo and then i-link nimo imong PayPal account. So kay didto sila mo bayad sa imong PayPal. So unsay naa ning Clip Clops? So first, naay mga mura siya kanang not typical pareha sa Facebook ug Instagram. So kani diri is naa say mga funny videos and then mga games. So kung mutan-aw ka sa ilahang mga videos, no kanang mga binuang lang gud nga mga videos, maka-earn ka clap coins, and then in which kanang clap coins kung ma-accumulate na siya, no, pwede na nimo siya i-convert into dollars, no, nana. So once ma-convert nimo into dollars, pwede nimo siya i-cash out, no, and then bayaran kanila sa imong PayPal, and then from PayPal pwede nimo siya ma-transfer into your bank account kung unsa man, BPI or BDO, unsa ba na siya nga account ang imong i-link sa imong PayPal. So inana, and then naasad sila'y sige tawag ani, naa sila'y kanang investment didto, no, which is ang imuhang clap coins i-invest nimo o kanang panitan. For example, naa kay 1,000 clap coins, and then kung mupalit ka ani, bayaran kanila imong 1,000 paliton nila, bayaran kanila o let's say for example 1,500. So mitubo siyang 500 clap coins, no. Depende na siya, or let's say for example in 24 hours bayaran kanila ana. So kanang mo mature ang imuhang clap coins. So from 1,000 bayaran ka 1,500. So initubo siya 500. So depende na siya na ay mga pilianan dadto kung unsang investment imuhang imong pilion. So inana, and then kaning imong clap coins pwede pud nimo siya magamit sa pagdula. So currently I'm using my clap coins para sa brainer na kanang dula. So kaning brainer mura ni siya quiz guys, quiz kanang mga general knowledge lang gud siya, no, naa siya about geography, naay about science and technology, naay about sa kanang mga Hollywood, naay about sa kanang mga biology, about sa politics, no, nga side inana. Different questions, no, kung matubag nimo ang ilang questions kay kanang naa kay certain reward ko ikaw ang makadaog. So by the way guys, ang imuhang mga kalaban diri is katong online pod, no, katong mga gadula og Clip Clops ra pod siya. So inana. So currently nakadaog ko. So naana ko sa king nga level, kay by sub level man na ang ilahang, by level man na ang kuan ang brainer, no. Sa brainer first mag-start ka sa
newbie, and then from newbie marank ka. Kung malampasan nimo ang newbie nga challenge, marank ka into bronze. Then after bronze, naa sila unsay tawag ani, let's say for example silver, then after silver, gold, and then platinum, and then next diamond, and then master, and then king ang pinaka last. So ang king mao niya siyang pinaka last. So karon nakadaog ko na ako sa king level, so in which sa king level naa siya reward na 1 million club coins. So si 1 million club coins at the end of the season, so currently ang deadline sa amo ang season challenge is June 1, 2020. So si at the end ana, so inika June 1 magbahinay na. So good for me kay nakaabot ko sa king. So katong 1 million bahinon to siya sa tanan players nga nakaabot og king. Inana siya, so kana. So kung makadaog ka ato nga club coin, so pwede na pud nimo siya gamiton, i-invest na pud nimo inana. So 100,000 club coins is equivalent to $1. So kana kung i-convert nimo na siya into dollar, pwede na pud na nimo siya i-withdraw inana. So by sub level siya. Anyway, maka-learn man sad ka kay general knowledge man sad siya. So dali ra siya nga mga questions, kay from time to time na iuban nga ibalik-balik nila ang mga questions, which is na maka-familiar ra sad ka inana. And then mao na siya. So imbis nga imuhang i-spend imong time sa mga walay pulos nga mga butang, like scan ka sa mga Facebook, why not use Clip Clubs and then bayaran pa ka inana. So Clip Clubs, so I'm using Clip Clubs for almost 3 weeks now, no, and then sayon ra siya gamiton ra man sad. So napoy dula nga fish pod aquarium, which is naa kay aquarium imuha din in which magbuhi kag mga isda, no. So virtual lang siya, through online raman siya. So from time to time dapat pakanon nimo ang imong mga isda para mo upgrade siya into another kind of fish, no, in which ang kani mga isda pwede nimo siya ibaligya kung ganahan ka, and then maka-earn sid ka og mga club coins ana. Mo na siya ang ako ang background or info nga ihatag about sa Clip Clubs. So for now nag-enjoy pa kog dula aning Clip Clubs, and then at the end of this video ako ipakita sa inyo ang ako ang rank level og videos of pictures about sa Clip Clubs. So naara diri sa description link kung unsaon siya pag-download, and then naa diri ang referral code sa ubos, no. Once ma-download nimo ang Clip Clubs, adto lang sa referral code, no, i-input ni nga referral code para makakuha ka og $1 inig sign up nimo, which is mo na sa imong sign up bonus. So mo na siya guys. So if you have questions guys, mga kabroha, feel free to comment your questions and inquiries about Clip Clubs kung saan siya pagdula. So thank you guys for watching. This is me again, Roha Wanderer, and I hope you learned something. I hope you can play this game with me, no? Okay. Because using my referral code, pwede ka mabilong sa ako ang mga friends list dito sa Clip Clubs. So thank you guys for watching, and God bless and goodbye.